Alimango guys. Anan, daman no iton sa ilarom sangkuan. Video? Ha? Oo. Dako ah. Higa? Yan. Hindi talay patang. Kaya nagdalamit mo. Alimango. Alimango guys. Pusan. Kaso ay kuti ay pa. To. Sugpo. To. Mapay kayo na ulula. Dako ah. Laking alimango guys. Tigpasuntan ini kay surak manda. Guys, nandito kami ng ilaw sa ilog. Ang laki na ng dagat guys. Magpaulos na laak. Tagadughan. Iwan ko makakaulam ba tayo nito. Pero may huli na kami guys. Yan palang huli namin guys. Sana malagdagan pa kahit tide na. Wait, after rin. Grabe. Tide na pala guys. Sabi ko ba yung balo para bilhin natin na buhay. High tide na guys. Sana makadali tayo ng pangulam. Sana madagdagan pa. Naglabo ya. Titat lang tayo sa gilid-gilid mag anak. Pasok. Kalabo. Puti na lang guys, hindi may laki. Talay ah. Kasi walang buwan. Pwede na. Saan din? Tagalig. Aray pa yan panulo. Sa ilarom. Madak pa natin sa daang kahoy. Nabalabag nun. Okay. Huli guys. Sa ilalim eh. Palagon. Huli guys. Taob man. Tapos kaple. Huli guys.
Timango guys. Kita. Hmm. Tinaga na lang natin kasi wala tayong pana. Ang ulam na rin. Buhay pa. Na rin natin. Ang ulam na rin yan. Basta guys. Ito pa ano, may ulam. Maraming mga kaso. Doon tanala ito na isda mo eh. Eka. Guys, itong huli. Sayang yung ano guys, igat. Naputol pagtaga ko. Naputol. Damo Pumunta dun naman. sa ilalim yung ano, yung kalahati. Hindi na natin nakita. Buwan. Pantok ako likod. Ito. Para na din natin makita kay taob. Hindi rin makita. Hindi na makita guys yung kaputol kasi high tide. Busan na ito. Kaduan ng takip nga pa. Nagbusan. Podla na ka. Takpan. Pasok po guys. Kung pana lang gamit natin guys, may dala lang sana tayo pana. Sigurado ako. Kuha sana yun. Kaya lang taga. Mahirap mahuli basta taga. Nakakawala. Kung may dagod nga niyo busa na paragod sa atin. Malakapod. Hindi nga ni para sa atin. Alimango guys. Dali. Wala tayong pana kaya taga na lang. Katawatin eh. Kay takpon ko. Saan na ngayon? Limango guys. Ayan baldi. Kasura na kita doon. Na, kay kagutom pa. Pwede na agad ngayon. Kasura na. Na. Ni kagutom. Pwede na itong pulaon. Gusto. Wala din dukol. Nga ni mao ito na kung kikinuanan. Daman no iton sa ilarom sang kuan. Parang dakpi. Todo. Ha? Oo. Dako oh. Kadok ko na sa pasayan. Sakay. Malapit pala ko pasayan. Malapit pala ko pasayan. Sigot. Okay.
na mahumutin. Bawin na natin yan gabi. Pabusan gabi. Ito. Sarabot ko. Okay. Kusat na ni kuya. Hmm. Pagtadtad mo pala o pagkuan mo, pagdakop, nakapli na. Guys, higa. Yan. Hindi talaga ito. Kaya nagdalamit mo. Ito na, libango, libango. Limango guys. Pusan. Kaso ay puti ay pa. Yan na ito na limango. Ini. Ya, untuk mereka bumalik. Ito, buhi pa din na limango. Agad video. Medyo nagulat hindi mga limango. Pero na limango natin, tulo na di ba? Kuda ko din. Good size na din. Buhi pa din na usaw. Good size na guys, oh. Size na. Ano daw? Usang kasal kita naman. Dako? Patabi mo pag itisip. Ito. Sugpo. Ito. Mapay kayo na iulula. Dako oh. Mapay kayo na iulula. Patay lugod siya. Laking alimango guys. Tigpasuntan ini kay surak manda. Ini. Igo. Tayo, ito. Ha? Ito. Kasama ngayon. Ha?
Takaraga. Karag ka pa na surura na. Ano daw? Dako ah. May makaw. Hindi niya akong tunuran. Hindi niya akong tunuran. Nakakadanak ko din niya. Yaw sa meron ka bumalik. Banda. Dako ah. Kunwara tad to nakitaan ya. Kunwara tad to nakitaan. Okay, nahirapon sa dahil pag makitaan. Anong buhusan kay kadang sa pinahipan pero sa pwede pa. Dako. Ito na naman guys, alimango. Ano? Ano? Na. Ano po narakpan ba? Dakap. Tanan to si mukha mo tumagi. Kadi na yun. Walo kay humpas na. Akin yung malaki. Kamay pa makabuhi. Mga tambok ang mga limango. Mga tambok. Nagyampa na akuan. Kalain sa tong panulo kay taob. Nakadali dagko na limango. Tambok na limango basta kawara. Kawara naman ang bulan. Magtunod ka di buwas. Mo pwede ni naturan. Kada mo man di inutod. Kanya taob. Mais dah dari ko yung pagluto. Bitaw dito. Ya. Ya. Kita mo. Nonton. Ano ya? Ano? Inispat. Ano? Inispat tao. Pasiray. Sino ito niya sa ratita? Naanod na kaya. Sa ratita ito? Ito. Ay naman niya yung kit. Mas limango. Labo. Kada mo lahat lukon lahat. Tanggal ang kagat. Kata na ano. Kagat sa diyo. Nabag-uni mo na dako. Yan natanggalan. Pagkagat. Yan natanggalan. Ang kagat niya di nga dako nga limango. Mata pa da sira. An mais da akong kuanon. Mais da paong ko. Sugasa tambok lag. Tambok lag yapon na limango bisang kuan na. Nigbasan na. Magbusan ko kadong damo busan. Pagtadtad na puputas. Sigado. Naugoy lan mga limango sa gabi.
Dako na ho kita lo. Sa akong baging tutunuran permi sa bansutan. Tol. Ito yung gabi. Katambok siniyo na limango. Kadi iwas kay hugasan mo karaha. Kuha anay kay hugasan. Kada mo si Milya oh. Mano? Si Milya. Kadi anay kay hugasan ko. Na. Ikaw na mga isda ha.